Tay. Nagbuntag. Haman ka padulong. Doon sa kuan bukid, Magunsa man kas bukid. magbangan atong kahoy. Magbangan kag kahoy. Bangan ng kahoy para ibaligya. Makadaog pa di kag kahoy. Aw, namay akong asawa po, dugan na mo tabang po kuan. Tabang? Sa balsahan. Tabangan ninyo. Tabangan ng mundo ah. Pwede mag-istorya sa takadiyot say. Tay. Pwede. Ingkod sa diri tay naglisod maglakaw tay. Aw, mo naman din ni ato. Mo naman din ni. Mo naman din ni ato. Ingkod sa tay. Pwede. Unsa man tay kaning ug wala kay sungkod wa tay di ka Di ko kalakaw. dili ka kalakaw. Di kalakaw. Ginoo. Maura na imong panginabuhi tay kanang kuang-kuag kahoy. Mora gyud ang kinabuhian. Umugha ra og kahoy. Wala na ilain. Kanilain. Ya kinsa man puy manguhag kahoy anak tay. Dira sa ubos. Di kinsa may manguhag kahoy ba? Aw. Kami dyan sa kuhan akong asawa. Sa imong asawa kay bali magtinabangay mo. Pila man kabuk imong anak tay? Ibali duha. Duha kabuk imong anak. Lasang naman niyo. Unsa ganing lugar diri tay? Kuhan ay diri as sa Mateo. San Mateo, bukid sa San Mateo. Unya karon tay naa day mo palitan ng kahoy tay nga unsa man na inyong bugaon tay kaning uga na daan o basa pa? Basa pa gyud, buhi pa na niya. Amo pa nang buwaron kung mga duha ka semana. Sa ato pa dili na siya direct dayon ibaligya. Dili, paughon pa man na. Sus Ginoo. Wa may mo palit kung basa pa, buhi pa. Unya duha pa ka semana adi sir mahalin. Tagpila mo puy halin nimo anak? Bana-bana nimo. Kuhan ang bangan na ining tag 35 bangan niya. Kung 30 ka bangan, amo na ikarga og kuhan. Padya niya 5-5 kada 30 na lang ninyo ha. 30 na lang. Kung napulo ra ka bangan, tabaw na lang padungare. Sa ato pa 30 kabangan sa napulo sa tag 30 300. Wala lang na. 300 900 sa duha ka semana ang inyong halin ha. Duha ka semana. Mabutan pa nag isa ka hapit sa tubuan. Hapit isa ka buwan. Okay, mamilay pa man. Ginoo. Unya asa man mo magkuha og source og kwantay kanang pamugas ninyo. Lagi ingon nga among makakuha man to ni bugas. Ingon mamugha mi daron. Ang namong kahoy nga gibuga karon na nay utang, nakasa na namo na patakuan para makakaon lang niya. Para makakaon lang mo. Nakasa na namo na. Nyog paano kuan? Manano na kaon, nawa na. Wala po ni kaon nun. Wala po may kaunon. Unsa naman lang yung kaon nun? Ayun mo, sayo, may lumig bugas silingan. Sa kaon lang nga karong adlaw. Ginoo. Paabot-abot pa lagi. Kuan, mauga ang kahoy. Sige pa mauga ang kahoy, wala. Ug sa di mo uga wa puy kanon. Wapoy kanon. Diyos ko. Grabe kabilib ko sa imo tay batay sa kaliwala sa imong kondisyon tay nang inabuhi man gid ka. Huwag magiling kung pangita gulo mo kilain. Mamahin mo. Manguga rin yun. Kasi kasurindero na gani ko. Ayaw surrender kayo. Ang ato lang gid magampo lang kita kanunay no. Mga magiging nun. Salig lang nato sa Ginoo tanan ha. Lagi, sayo, kahilat na ng asawa kong buwan ng Macau. Mga kadindin, kasalinguan. Unsa man na ang imong kuantay? Imong mga anak puro na laki? Puro babae. Puro babae? Maayo no kay ang kanang imong mga anak musaka pug bukid do. Tabang sa imuha ba? Kanang isa, 8 anyos pa man na. Kanang katong dalagi, tamo to'y Amo to'y imuhang ka kuan sa bukid. sayo, kauban na mo. Katimbang-timbang sa bukid. Kauban na mo usahay. Kaya ko. Kuan. Say, dara siya, kami randuha sa kumpares, Agtog bukid. magbukid. Mga pila man pud ka kilometro yung lakuntay gikan sa inyong balay. Pero layo-layo gyud. Kayo yun. Subidaon kay mong gibaktaso pero nakaya man gyud nimo tay. Unsa man tay dili ka kalakaw og wala nang duha ka tungkod? Hindi ko kalagaw kung may duha ka sungkod. Ako ngayon, kamang. Kamang ka. Diyos. Ngayon kung kuhan, kung mamugha na kong kahoy, dahit-dahit ragid sa iyo ta. Ngayon kalalitan ka nagdagkong kahoy. Ngayon mga midya galon o isa ka galon para madaog lang nako. Dari pa ay kuhan, itungtong na nga kuhan, hinibira para mapadool lang sa imuha. Dari na tungtong. Adi sir mo bugaon. Adi sa bughaon, matapok na sila. Adi sa panako na mabugha. Lagi sir, arag yung isura sa mga kahimutan karon. Kuhan, ay kapatulingan. Sige tay.
Karon tay na ko ihatag sa imo tay ha. Tay oh. Eh sir, dako ng kwartaha sir. Dako ng kitawag sama sir. Wagi ko nagdahon sa inyo nga na ako'y tao masugatan ng hatag na po kwarta. Sige lang tay, mo na giingon tay no pagbuot yun is Ginoo tay ha. O tay oh, dawata lang tay. Kinasing-kasing ko ni nga paghatag tay. Pagbuot is Ginoo tay nga malabyan ka karon. Salamat niyo sir. Pangpalit na ni mog bugas tay ha. O kani tay oh, pangpalit ni mog sudan tay oh. Dako na gid sir. Ha? Dako na gyud. Sige lang. Dugang makasalvar na gini sa among tinginanlanon. Sige ra tay. Ha? Ang imong una ng pasalamatan gud tay ang kahitasan gud. Ah, Tay oh. sakto na ni sir, dako naman ni. Ha? Sakto naman ni makakungkuan ni sa amo, kasapal-sapal na gyud. Sige ra. Pangpalit ninyo og sudan ni tayo. Ay kuan. Wa man day kay chinilas tayo, di kay kasulot og chinilas tay. Dili. Dili. Ko kasuot og sinila sapatos ra. O kani tayo pagdugag pangpalit nimo og sudan oh. Ay bugas. Ha? Salamat lang ini sir. Na makakuan ron. Unya karon tay. Layo pa imong balay gikan diri. Layo pa gyud sir. Sige, nya ani na lang tayo no tay. Dili lang kanako mahatod unsa man tay. Unsay ngalan nimo? Jigo. Jigo, ilado ka diri. Oy, lado nang gudri ah. Sige tay. Salamat kayo tay. Amping ka kanunay tay ha. Oh, kamusta sir? Salamat kayo, daghang kay salamat ini. O sige, una ka magpasalamat sa kahitasan kay kanang grasya nga imong na dawat karon gikan nas kahitasan ha. Imo gyapon mo kasangkapan sir. O kana, salamat sa Ginoo tay ha. Sige tay, God bless tay. Sir. Salamat kay sir. Sige tay. Kun ako. Sige.